Sige, Ulit ko. lagi lang. Ay, wag lang. Asus. Hindi lagi ito, wag lagi daw kaya nga wala lagi ka lang. Pero kaya na akong nga mawakan, unsam. Ako ba nila? Pasabiyaan si kuning mo lang magpakamatay jud ko. Uy, pagkamatay, uy. Di ko mahadlok magpakamatay ka. Dili ko nimo pugngan lang. Di, uy, anong puga man ka? Ang tao kay ganahan magpakamatay. Tagaan ako. Freedom. Okay. Tanaw mo magpakamatay jud Ay, ko. Sige. pagkamatay, di ko. Magpamatay ko. Di ko makonsensya. Sabihan di mo lang magpakamatay jud ko. Pagkamatay na nga to lagi. Okay, sad ko lang. Ano unsa man kanito nimo pugad nakalimutan ka sa tong mga kaagi. Oh, nakalimot ko. Pagkamatay na jud ko nagadiyan. Tinamag ko. Konsensya na ko magpakamatay na jud ko pagkamatay ko. Oh, lakaw. Katas lakan o rin mo magpakamatay. Bahala ka. Shit. Kita ka ng tubig ya. Kita ka. Nangutan na ganay ko nimo kikita pa. Nakakita ka. Oh, pre ta apir. Okay. Kanang tubiga diha lablawom kana. Ug magbinuang gani kanako. Aw. Lumsan tagyud ka Hoy, baliktad. Baliktad. Ako ha, love kita ka ng tubigan. Oh, kita. Ano mo dahil? Ha? Magpakamatay ko! Magpakamatay. Magpakamatay. Ay, love, nakakita ka ato. Kato na yung balita gabi nga nagpakamatay, love. Ay, ninyo kay dito kay magpakamatay. Kato, ganin nakita ko pagkagabi, love. Gibalita mo to gabi, why nakakita ato? Oo, kato laging nagpakamatay diri nga. Katong nilayat siya. Ay, siya, mulayat ko diri sa tubig. Ang probinsyano. Oh, ang probinsyano, pero wala siya kaabot sa tubig, love. Nagligid-ligid na. Nagligid-ligid, rasya na angol noon. Oo, resulta pati pagkabali sa tiil sa kamot tuwa sa ospital na angol ino no. Kadyo yung ngipon, nagmahay nung siya nga nagpakamatay siya kay nawa, may ngipon na mo, man. Ato sa usalap katong nakadungog katong nagpakamatay na nga ni largo jud sa tubigan. Gisaw sa buhaya pa. Awa na lubong oy gika di timo-timo na tong buhaya der busog kayo. Oh, yan na. Excuse me. Okay, ha? Oo, Daghan na nga. Ayo, kanay. Mama ni lawg sa mabita. Ma'am, may buhaya diha, ma'am. Oh, kanay, ma'am. No. Oh, kita kanay na. Oh, oh. Diha? Oh, na. Nay, buhaya. Oh. Kamatay maka. Oh. Alata mo. Nakaluwas na sad ta. Pwede na ta magsambay-sambay ng 24 hours. Mo ana atong date dire. Mo nang happy ka tong relationship kay makaluwas tag buhi. Nahadlok itok mo di na magpakamatay. Hunga jud. Ay, peaceful na dyan sa kong kinabuhi ba kay nakuhaan Abi ko nakuhaan nagbadlungok. Abi ko namatay na ka. Hindi ko magpakamatay lang ko. Paita mo di aning magpakamatay tadi kay daghan mo ditag agyan usa ta matigbak ang pulmiro. Maligid-ligid pa kuno. Ayaw di ba? Nagligid-ligid. Usa ka ta punta nga sa tubig. Nanapad jud ko ni buayan. Di ko gusto mamatay ano nga pagi halap gusto ko mamatay ka ng peaceful sad oy. Hangat ko sa akong kahandlo kung ito punta ko nila na mag-action mo. Adik man jud ko. Dili ko. Dindagan na pala ina. More, ikaw rin magpakamatay nga mahadlok. Ay, hablo sa na. Magbalik na lang. Uy. Ha? Magbalik na lang ta. Mag-antos sa sagkuhan ni. Bahala lang ito. Ikaw raman sad.